Balikon ganito nako be nganong man jud nga mag-practice man jud kag pilo ngano man unsa may kuan unsa may purpose ana nganong mamilo man jud ka kay parang Dili mo biyaan sa bana. Ana. Parang di mo mabiyan sa bana. Kamu guys, pamilo mo aron di mo mabiyan sa bana. Kay ang di ka mao mamilo. Ako kay akong pilo. Adili di ka ba mamilo? Biyaan bana. Mao na guys. Andi ka ba mamilo bias bana? Tara Biyan sa bana. Pila jud kay aron di biyan sa bana. Nani hangkuan sanina. Dugay. Mamana jud ay ka? Mamana jud ay? Dili. Dili nya kanang namilo man ka? Alam tawag sa aking mama. Ana jud. Tabang yun. Unya na pag hisgot ng bana kon ana. Dako na ba? Gamay pag gani ka. Hisgot na kag bana, di pa magini ka nga maus babi bubo. Bawal mo oy. Okay, bawo na di ka sa babi bubo di ay. Wa ako na inform da. Okay, bawo naman di ka. Medyas Kasi may nagtudlo ana si Moha ka ng mamilo. Ako. Ikara magtan-aw ra di ka? Mami. Mao. Hugas mo plato, swito puga na. Alangan. Ana gyud. Mga buhat sa panimalay, sweet pag swito gyud. Okay, nausaon na lang. Kung maminiyo ka. Arong ang bana di man to silingan. Biyaan siguro